daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Belle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan. Journey. No. What a journey. Congratulations, Belle. Congrats, anak. Salamat ninyo, ma. Pa. Ha? Muskwela kag high school? O, ma. Uy, murag lisod na, Bill. Dili na mo kaya ang pagpa-eskwela ni mo. Kung sa nakuling akong pangita, panagat na gano'n. Anya, napay mga manghudi mo. Pa, papaeskulahan lang ko ninyo. Sige na, pa. Basin pa di makatabang ko ninyo sa mga apot. Pagkunahuna pa ko kung unsay maayong buhaton na alot nga maka-eskwela. Bill, pangandam. Ang nga naman, pa? Dadunti kasi mong apuhan. Ha? Nga naman? Sila na mo pa-eskwela ni mo og high school. Tinuod, pa? O lagi, mao nga pangandam. Pangandam diha kay ako kang ihatod sa ila. Belle, anak. Ma? Pagbinuutan ba ya dito, ha? O, ma. At kaayo ninyo lolo Andot o lola Conrada, ha? Nga inyo kong paeskulahan og high school? Ay, naluoy lang minimo, apo. Basta magbinuutan lang yun din, ha? Aron mahuman ka sa imong eskwela. O, lola. Yes! High school na gid ko. Maning kamot gid ko. Aron makahuman kong eskwela. Dali ara sa panahon sa. Walang hibaw-i, usa na lang katuig ang kuwang. Mahuman ka na sa imong high school. Mao gid, lola. Kumbati lang yun, ha? Ay, pagluya-luya. Maning kamot gid ko, lo. La. Nga ako ning mahuman. Kung sa may plano ni Moron, nga nahuman naman ka og high school. Gusto unta ko nga muskwela o college, lo. Ninutunta ko na mahuman kag college, pero wala mong may kagasto ni mo na yun, eh. Pero kung gusto nyo kag miskwila college, ako ngayon ako igagaw nga tuwa sa iligan. Pag-working lang dito. Ay, sige, lo. Maada ta si magigagaw sa iligan. Kay gusto di kaayo kong makiskwela college, lo, god. Unsa day imong kursuhang imong kuhaon, Belle? Nurse unta, lola. Uy, nindot unta kon maestra. Bisag unsa lang, lola, uy. Basta makaskwela ko college. Ala pangandam, kay dadung ka na ako sa ko igagaw dito sa iligan. Ikaw? Uy, Andot, ikaw manggudayan eh. Nasuroy mo lagi ka. Ay, ako importanteng tuyo ni mo. Ikaw, Felix. Ano, mau ba? Ay, yun, nakinsam ng imong kauban. Ako rin apo si Bill. Bless tatay mo, Felix, apo. Bless ko, tay. Kinsa lang ni abot, Lex? Siagaw, Andot. Uy, Dot, Ikaw di ay na. Eh, niya lagi ko niyad, kaya ako'y tuyo ninyo. Ay, unsa man gid ay tuyo nimo namo, Dot, ha? Kini lagi kong apo, gusto yung taon nga may eskwela o college. Hmm. Ako taling power kingon din, eh. Ay, way problema. Timing kayo kay nagkinahanglan mi og katabang din eh. Pero ang ako nang anak ang muswildo ini niya, ha? Suman, kaya na ka ni mo apo nga may eskwela. Nya, mo trabaho pagkati sa bahay. Kaya na lagi na ko, lo. Sige, pag-amping din, eh. Salamat, lo. Mukuha lang ka og pila ka subjects sa imong pag-eskwela, ha? Kay trabaho kas buntag o eskwela na kay ni kapon. O, tay. Ya, pagbilutan lang yun din, ha? Bill? O, lo. O, salamat gid kaayo, lo. Kapuisag nila. Dagan kayo libihonon na niya. Napag yung mga labhonon nga nagpaabot. Pero sige lang. Antusan lang din ako. Ang importante na makaeskwela ko college.
Kinindot sa akong paminaw, uy. Nga nag-college na ko. Ginoo. Tabangin lagi ko nga maabot na kong akong mga pangandoy. Kadugay ko di mo, Bel. Napamagod may gibuhat sa eskulahan, nay. Sa sunod, ayaw paglangay-langay o pauli. Hinumdumi ha? Gisweldohan ka din eh. Swerte ka kay nakaskwila ka. O nya, libre kag Pinoy-anan. Nya, libre pagid kaspaon. Oo. Gawas naman ang tinuod ng batasan ni nanay. Pero sige lang. Antuson lang gid ako. Kumusta naman ka din, Bill? Okay naman, tay. Naliaras panahon sa. Walang ibaw Duwa naman ay katuig ka din his amo. Maugid, tay. Mura lang gigwa. Nahibaw ka pa? Ngasod sa duha katuig nga gikauban, di ka? Nayukubman ako nimo. Tay, Mao na, Bill. Nahigugman ako nimo. Saman, sugod ka nga. Magkauyab ta? lainan ni mo, tay, uy. Ew! Ayaw pagbuhat-buhat og storya ha? Nay, tinuod lagi akong gisulti ni mo. Nanguyab si tatay na ako. Ikaw tingali ang nag-una-una. Nagbiga-biga tingali ka niya mo nagipanguyaban kang Felix. Nay, Salbayas ko niya. Mo na ibuhat ni mo. olo. Maong ipauli na lang ko din eh. Huwag kong patasan atong tawhanagot. Uya, usay, plano ni mo ron, ha? Apo? Anhilang tingali una ko din sa ato sa Zamboanga, lo. Narbaho kas kagayan. Olo. Namo ko'y nakitaan nga nagkinahanglan sila og promodizer. Manarbaho lang ko, lo, kay kung makatigom ko, upadayon ko sa akong pag-eskwela. Sige, ikaw may baw. Ay, salamat king taon. Kaya nakasudayin kong trabaho. Tigo mo na ko nila kong sweldo. Para makapadayon ko sa akong kurso ng Bachelor in Elementary Education. Ay, salamat. Niya nagit-impahon ko sa akong gipuyan. Makarelax na ko. Oh, uy. Ang ako uling manghod ang nanawag. Hello, Dong Marvin? Kabil, nalawag ko nimo kay sinuluan dot yatake sa blood ug namatay. Unsa? Andot ka nung nahitabo, maninay mo, lo. Ganong libaya naman ka na mo, lo. Apo, iko na. Wala naman yan. Kayo ang apuhan. Ha? Mapadayon kag eskwela? Ola, may natigom naman sad ko. Sod sa upat ka tuig na ako nga patrabaho. Ada, sige, ikaw ang mag-igo. Ngayon ito makalahutay ko eh. Huwag mahuman ako akong kurso. Day, Bel. Ugma ba? Mga tutas ilang tuto, ha? Totoo nga tong classmate? O, Day. Nga naman? Birthday man niya. Unya, gimbitar ta. Mga tuta, ha? O sige. Happy birthday to! Happy birthday to! Thank you. Thank you. Di ba mga bisita? Mga gwapa. Ako ni mga classmate. Ay, mo ba? Kining miss. Pwede magkigila-ila ni mo? Siya? Ikaw, Belle. Lloyd.
I love you, Bill. Lloyd, Malay tinuod, Bill. Na love at first sight ko ni mo. May chance ka ko? bisan og wa pa ko masuhito ni mo, Lloyd. Pero, ganahan sa ba ni mo? Kumaw ka na. Uyab na ta. Oo, Lloyd. Ako na kang gisugot. Salamat, Bill. Oh, dawata. Oh, kwarta? Ang nga nagyatagan mo ko ni mo kwarta. Aron na akay magamit pa. Estudyante baya ka. Sige na, dawata na ni. Salamat, Lloyd. Hain naman ni si Lloyd. Iyam ginunta kong kuhaon permit sa eskulahan. Day, Bel, mayo kinikitan di ka. Oh, ang ano ka, Day? Si Lloyd ba? Gidakop sa mga pulis kina maligyag siya po. Maayo kay miduaw ka na ko, Bill. Wa ko magdahom nga drug pusher, Day ka, Lloyd. Mauna maguting akong pangwartahan ko. Serbisyuhin ang imong sa Lloyd. O kalimti ko. Kay makigbuwag na ko nimo. Mao pagkini pagsuod na ko guyab-guyab. Sugamak man dayon. Ay, may pagmusuod ko online dating. Aron makalimot kong Lloyd. Oh, di ay nakikchat ako. Jove ang yung name. Kalingawan ko lang ni B. Oh, magandam taoy kay muani man kang Amerikano nimo. Lola, Unsa man ha? Mga sawa na nimo, Bel. ambot lang ma. Mangandam lang ta sa iyang pag-abot. Kanus aman siya mo abot. Karong si Manaha, Lola. Hello, Belle. Hi, Jove. You're beautiful, Pavina. Thank you. Oh, Unsa may gikuot? Sing-sing? Oh, niluhod siya. Belle, will you marry me? Eh, tanduan na oy. Tanduan na. Bel. Yes. Yes, Jove. I will marry you. Oh, thank you. Oh, I love you. I love you too, Jove. Half the world is sleeping. Half the world's Gidawat akong proposal ni Jove ngay ako minyuan. Pagbalik niya sa US, iyan gidang ako mga papeles aron i-process ang fiancé visa. Sa pagkakaroon, nahimo akong American citizen o certified nurse assistant o certified medication assistant. Pero padayon gihapon ko na nga nag-eskwela aron mahimo na akong hingpit nga nurse. Og sa mga naminaw karon, ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Kay ihatag ra gihapon sa Ginoo ang atong gipangandoy. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Bel nga taga Kalilangan, Tabgan, Tambulig, Zamboanga del Sur, apan anak kayon sa Houston, Texas, USA. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan, Journey.